Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Doon ko sa lanik kabumbahan na la. Di na ka magbumba na. Musa pa. Musa na lang kay bunga na ko naman. Mulugdang naman eh. Oh. Ko sa nala na siya na bumbahan. Last din ang bumba na sa mga bumba mo dan ang last. Ko na la. Isdang. Piso lang ko. Pero kaning 216 dili man kani ko ano sa langgam. Di mo ni sa kuno kayo ka na ganitin. 18 kay katong 18 nga puti. Oo. Pero 18 nga pula. Oh, pula dili. Mao to sa ikuan. Ay ito to. Pero ko na na. Kasi na nag-spray karon. Kana. Julius. Julius. Sige. Pila ka? Pila. Bisag pila wag kung daghan ko sugay no. Ay, kaya na siguro. Damo og gamay. Kana gani mga langgam gani. Batik po. Nasaan? Oh. Tidak ako problem sa Manila ni. Okay, ba kamatoy lah, matoy gamit din sa kay gamit pa sa pamay. Oo. Wa may lay maggamit kasi magdakop na. Kailangan to pataka mas lang pabuto. Oh, witaw. Ko matoy lah kaniadto kay di maginikuan. Nga to di mo pataka. Oo. Kami kay ato kaning gamit ang pindutanan nimo. Sige tangtag kung mag-spray ka. Kami sa lighter ano? Oo. Amo rin sa lighter. Aw gipot lang digyon wire day. Wa ay. Aw mo ni siyang ignition switch sa lighter. Oo. Itaklob di ha. Butang brother. Ato din ni kadiliman indiscriminate firing gamit man gid sa kaning ito. Na oras basa kan makita. Sa tuwa. Dini ra gyud basta ka dito. Kani siya Flying Tiger ni sa nga alcohol. Oo. Dili pwede ka ng alcohol sa para panghaplas. Dili. Flying Tiger dito sa Petromax. Oo. Pila pong usa ka Ang lap. pila po lang usa ni kakuan botelya. Sauna barat. Oo. Kamot pila ni. Pero dugay mahurot ako sa kabotilya. Ano gayan? Sos, kay magtakas ka na ng pinabutaran yan. Ito yung ginagamit sa paputok dito, yung buga, ayan, Flying Tiger. Itong Flying Tiger, ginagamit din to siya sa Petromax. Dati nung wala pang elektrisidad, ito ang ginagamit, pure crystal clear. Supreme quality, Flying Tiger, ISO certified. Net content, denatured alcohol for 50cc. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog. And God bless us all and bye-bye.